Mamilar mi diri kay naay hap ek ugma lubong ugma mamilar mi diri. Daghang tawo. Daghang kay tao. Mana cai? Aide, mana mang? Itu pagpat ko gusto ko kung naman. Kuman. Bong man ugma, bilar karon. Daghang kay tawo. Gapa kay. Musikat ganita anak. Tagwapa oh, dala oh. Ada lah bau ni style lah. Last na karon. Ugma lubong ugma. Diri dai barangay diri daghan. Ang yelo mga barangay. Ang ino mo pinano ka murag Hi Rapi. Muna gapanday sa mong balay si Manny. Muna gapanday sa mong balay yan. Matay yung taon siya. Ha? Muna gapanday sa mong balay. Manny.
Ayaw, ayaw. Yatang. Nay gwapa dere. May bata. Ha? 60? Timbo.